Hello mga Franny! Because today is payday, of course, akong bana, maong paragina siya. So karon bago ang ref charis, buhaton nato ang refrigerator refill. So mao na to siya mga Franny. Alam mo kahibungan ng lahi akong tingin diri kay voice effector di siya. Di na ko girahan sa ko tigol do kay ano, murag laki bisag di laki. Nagsalad mi gamay no kay tingler sa akong bana magsalad. Thank you for watching.